kahapon gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Metso ang Igwa Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan o Mindanao. Isaulog sa Simbahang Katoliko ang piyesta ni San Pedro Calungsod. Ihandong sa Davao City ang Sasa wharf bombing na gikamatay sa 17 katao ni atong 2003. Mibalik na sa normal ang operasyon sa Agus 6 hydropower plant sa Iligan City. Tulo na ang presidente sa Talisay City College, human i-reinstate ang unang presidente sa tulunghaan. Gihandong sab sa Davao City ang ika-11 na nga tuig sa pagpamumba sa pantalan sa syudad, diin 17 katao ang namatay o 56 ang nasamdan. Si Ben Tesor na sa detalye. Ben? Medyo. Si ating Mayor Paolo Duterte mo ay nangulo sa commemoration kagahapon. Dito mismo sa Sasa wharf, din mitawag kini sa mga biktima sa 2003 Davao Twin Bombings, nga mga heroes kung bayani. Matun ni Duterte, ang duha ka pagpamomba sa airport o pantalan ni atong 2003 na himong sukaranan sa paglambo sa syudad, ilabi na sa kalinaw o seguridad. Ang hitabo may resulta sa pagkamugna sa Task Force Davao nga mo istriktong ipatuman sa security measures o may resulta nga ang Davao City na ilang usa sa labing luwas nga syudad sa kalibutan. Agig pasidungog sa mga bayani sa syudad, awhagon sa Vice Mayor ang Barangay Captain sa Sasa pagbutang og gravestone alang sa mga biktima kaysa mag-ugbog lang og kandila. Ang gibumbahang pantalan og airport ni atong 2003 pulos na himutang sa Barangay Sasa. Gihandom sa miaging bulan ang pagpamumba sa Sasa Airport din 22 ang namatay ug 114 ang naangol ni atong March 4, 2003. Wala pa sagdi sa city government ang mga biktima ug paryente niini sukat sa twin bombings. Gibutyag ni Vice Mayor Duterte nga miabot ang budget alang sa educational assistance sa mga anak sa bombing victims ngadto sa 8 million pesos. Sa 67 beneficiaries, 18 na ang nakagraduate. Medyo. Daghang salamat, Ben Tesorna, reporting gikan Davao City.